Mayong adlaw kaninyong tanan mga pinalangga nato nga nagsubaybay nining atong tulumanon. Kumusta na sab mo karon? Hinaot nga malipayon mong makig-uban kanako sulod lamang sa pipila ka mga minuto. Ang ato na sab di ay kun ako lang ingnon tumudaan kung inyong nagustuhan ang ato nga mensahe, paki-like and share naman sab no para sa mga daghan ang makabati nining ato nga mensahe karon nga alang sa pagpamalandong sa atong gipuy-an nga kadlawan. So nining taknaa ang atong uluhan sa atong pagtuon, naguluhan kini og kanus-a ibubo ang katapusang pito ka mga hampak. Dinhi atong una nga teksto mabasa sa Pinadayag Kapitulo 14 bersikulo 9 og 10 nga nagkanayon dinhi. Og misunod ang laing manulunda ang ikatulo nga nag-ingon sa makusog nga tingog, kun adunay mosimbas mapintas nga mananap og sa iyang larawan og pamarka siyang agtang og sa iyang kamot, siya usab magainom sa bino sa kapungot sa Dios nga pagatagayon nga walay simbog ngadto sa kopa sa iyang kasuko, og siya pagasakiton pinagis kalayo kasupre diha sa tubangan sa mga balaang manulunda og sa tubangan sa kordero. So dinhi mga pinalangga ang una natong punto, dunay manulunda nga gitawag ikatulo. So sa atong pagtuon sa nanglabay, kining Pinadayag 14, ang manulunda dinhi di ni literal nga manulunda, kundi naghisgot ni sa mga mensahero sa Ginoo nga nagpasidaan ngadto sa kalibutan mahitungod sa malabot nga katalagman. Unsa ang gipahibalo? Kun adunay mosimba sa mapintas nga mananap og sa iyang larawan. So unsa man na siya mga pinalangga? Kanang mapintas nga mananap og larawan, dili lang sa nato hatagag pagtuon karon, sa sunod na ang ato lang karon nga hatagag pagbili sa atong pagtuon, kanang giingon nga siya makatagamtam sa kapungot sa Dios nga walay sambog ngadto sa kopa sa iyang kasuko. Unya, naa pagi giingon sakiton siya sa kalayo og asupre. So ang ato karong pangitaon karon mga pinalangga, kana una ang gitawag unsa kana ang kapungot sa Dios. Dinhi lang pinaagis balang kasulatan atong makita ug atong masabtan unsa nang kapungot sa Dios nga ipahamtang sa mga tao nga musimba sa mapintas nga mananap og unsa man mudawat sa iyang marka. So atong lantawon ang Pinadayag Kapitulo 16 bersikulo 1 atong masabtan, pinaagi lang pud sa balaang kasulatan kung unsa kana ang kapungot sa Dios. 1 og 2 nagkanayon, og nadungog ko ang usa ka tingog o usa ka makusog nga tingog gikan sa templo nga nanag-ingon sa pito ka manlunda, umadto kamo og iabon ninyo sa yuta ang pito ka mga panaksan sa kapungot sa Dios. Og milakaw ang naunang manlunda og ang iyang panaksan iyang giyabo sa yuta og unya dihay mangilad nga mangut-ngut nga mga kabahong nga mitakboy sa mga tawong nagdala sa marka sa mapintas nga mananap og nagsimba sa iyang larawan. So atong masabtan mga pinalangga no nga ang kapungot diay sa Dios dinhi sa Pinadayag 14 bersikulo 9 ug 10 nga iyang gisulti, mao di ay kining katapusang pito ka mga hampak. Nganuman kun atong basahon ang Pinadayag 16 o atong napamalandong bersikulo 1, naa din na ang kapungot sa Dios. Og sa bersikulo 2, iyang giingon din na ang unang manlunda iyang giabo ang panaksan nga mao ang mangut-ngut nga kabahong. Kung atong basahon ang tibuok kapitulo ni ining libro sa Pinadayag 16, naghisgot kini sa katapusang pito ka mga hampak. Buot ipasabot nga ang kapungot sa Dios mao di ay ang katapusang pito ka mga hampak. Og kinsa kadto makadawat ni ining katapusang pito ka mga hampak, mao di ay kadtong midawat o misimba sa iyang larawan og midawat sa iyang marka.
So sa pagkakaron, dili sa nato pod hisgutan o dili sa nato isaysay ang katapusang pito ka mga hampak. Ang ato lang sa karon pangitaon kanus-a ni mahitabo ang katapusang pito ka hampak nga gitawag kini siya og kapungot sa Dios. Dinhi sa Pinadayag Kapitulo 7, 1 padulong 3, ato ning lantawon igsoon. Kanus-a ni siya ibubo. Versikulo 1 nagkanayon. Tapos niini nakita ko ang upat ka manlunda nga nagtindog diha sa upat ka tumoy sa yuta og nagpugong sa upat ka hangin sa yuta aron walay hangin nga moyop sa yuta o dagat o sa bisan unsa nga mga kahoy. Unya nakita ko ang lain usa ka manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw ug nagdala sa timbre sa buhi nga Dios og sa makusog nga tingog iyang gisinggitan ang upat ka manulunda nga hinatagan sa kagahom sa pagdaot sa yuta ug dagat nga nag-ingon kanila, ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o ang kahoyan hangtod ang mga olipon sa aton Dios amo ng katimbrihan diha sa ilang mga agtang. So kung atong pamalandungon karon makigsunan, dunay upat ka manlunda nga andam nang mububo sa gitawag andam nang mububo sa hangin. Mo man no? O nagpugong kini sila sa hangin nga aron walay kadaot mahitabo diha sa yuta. So ang hangin kung imong lantawon ang Jeremiah Kapitulo 49, 36 ug sa unahan pa na og sa Daniel ug sa uban pang mga libro, ang hangin nagsimbolo kana og mga gubat, mga kagubot ug uban pa. Karon kung atong iliteral kini nga hangin nga gipugngan sa manlunda, dili ni siya mao nganuman. May sigig bagyo karon sa ato, di ba? May sigig bagyo kung literal nato, pero kung hangin nga naghisgot kagubot, kini maaplikar. So atong lantawon kung unsa ni nga kagubot. Ato man ning gitun-an sa nanglabay natong panahon, kung buhian kining hangina, kining kagubuta, buhian sa mga manlunda, ang mahitabo madaot ang dagat kakahuyan ug ang tubig ang dagat. So kung imong lantawon unsa maning kagubuta nga madaot ang tubig ang kakahuyan ug ang yuta ang dagat, walay lain mga pinalangga. Kung atong lantawon kini siya mao ang katapusang pito ka mga hampak. Nganuman, kung ato kanang lantawon basahon ang Pinadayag Kapitulo 16, naa din na ang dagat mahimong dugo sa minatay, ang tubig mahimong dugo sa mga minatay, ang kainit mudaot sa mga kahoy. Sa to pa, kung atong isumada, kining hangin nga gipugngan karon mao ang katapusang pito ka mga hampak. Nganong gipugngan pa? Tungod kay ania pa ang pagpamatik. Doon na pa'y manulunda nga nagpadayon og pamatik. So atong hunahunaon, kung mahumana og pamatik, ayha pa buhian ang hangin o salain pa, ayha pa buhian ang katapusang pito ka nga hampak. Nagpasabot mga pinalangga nga ang katapusang pito ka mga hampak ayha pa ni ibubo sa kalibutan kung masira na ang kaluwasan. Diba? Apan sa dili pa mosira ang kaluwasan, doon na pa'y tao nga mudawat sa markas mapintas nga mananap og mosimba sa iyang larawan. Nakuha ba nato igsoon ang sequence? Una usa, naa pa himuon ang pagpatuman sa pagsimbas mapintas nga mananap og sa iyang larawan, ayha pa musira ang katapusan og sa pagsiras sa kaluwasan o katapusan or kaluwasan,
aya pa ibubo ang katapusang 7 ka mga hampak. So karon mga pinalangga, daghan ta kayong mahunona. Kung doon na karoy nagmensahe nga moingon gisugda na og bubo ang katapusang 7 ka hampak, doon na nangahulog. Kung tinuod man na, nagpasabot sila na ang kaluwasan. Nga naman, ang Biblia tataw kaayo nagsulti, musira una ang kaluwasan, aya pa isugdan pagbubo ang katapusang 7 ka mga hampak. So kung doon na magmensahe karon kanato nga moingon naa na gisugdan nagbubo ang katapusang 7 ka hampak, kana siya makaingon tang sira na ang kaluwasan. Apan kung moingon tang wa pa mo sira ang kaluwasan, nagpasabot nga bakak ang mensahe nga nag-ingon naa na ang nagpadayon na og bubo ang katapusang 7 ka mga hampak. Nasabtan nato mga pinalangga. Atong isugdan karon mga kigsunan, atong ipadayon gamay lang. Kinsa man ang unang maigo sa maong hampak, nga giingon dinhi importante kayo nga magtimbrihan ang iyang katawhan. Unya, ang mudawat sa mapintas nga mudawat sa markas mapintas nga mananap og sa iyang larawan, mo ni ang makatagamtam sa maong hampak. So atong lantawon dinhi sa Ezekiel Kapitulo 9 versikulo 6, atong hatagag pagtagad dinhi siguro ta mo end. Ato ning minugbuon. Ezekiel Kapitulo 9 versikulo 6. Nagkanayon dinhi. Patiya gayud pagtibawas ang taong tigulang, ang lalaki nga batanon ug ang ulay, ug ang mga bata ug ang mga babay, apan ayaw pagduol kamo sa bisan kinsang tawo nga naa kaniya anaa ang timaan, og sumugod kamo diha sa akong balaan nga puloy-anan. Unya gisugdan nila ang mga tigulang tawo nga diha sa atubangan sa balay. Atubangan sa balay. So atong lantawon mga pinalangga, importante di ay nga dili pa ibubo ang katapusang 7 ka hampak, kinahanglan masilyuhan, matimrihan ang katawhan sa Ginoo tungod kay ang makadawat sa timre excuse me, dili makadawat sa hampak, walay kamatay nga moabot kaniya. Og ang kamatay o ang makadawat lamang sa hampak kadto lang midawat sa markas mapintas nga mananap. Unya giingon dinhi nagsugod diha sa balay sa Dios. Unya gipatay mga tigulang, mga bata, mga babayi, mga lalaki, meaning ang nagpailang nga spiritual guardian diha sa iglesia nga nag-iya sa Ginoo, mao ang unang makatagamtam sa kapungot sa Dios nga mao ang katapusang 7 ka mga hampak. So karon mga pinalangga, importante kaayo. Kung gibati nato sa matag usa nga kita ang magbalantay sa maong iglesia, siguro nato nga ang atong gibarugan nga kamatuoran dili bakak. Ngano man, basig naghuna-huna ta nga aron lang mulambo ang akong iglesia, aron dili ko mawala sa iglesia, bahala na. Ug sayop kini nga kamatuoran, ako lang pangitaag pamaagi nga akong matabon-tabunan sa rason. Apan kun kana siya mao ang akong gihandom sa akong kinabuhi, makatagamtam gid ko ni anang hampak sa Ginoo nga gitagana niya alang sa taong manilapason. Busa nining taknaa mga pinalangga, gusto lang nako nga gi-share kaninyo karon nga diin di ay ang katapusang 7 ka hampak ibubo kana sira na ang kaluwasan. Humana ang pagpamatik sa katawhan sa Dios, og ni anang panahona ay na isugod pagbubo ang katapusang 7 ka hampak. Busa nining taknaa, kini naman si Titing Palangi magaingon kaninyo. Pwede ko ninyong kalimtan nga nagsulti sa pulong sa Dios, apan ang mensahe nga mohatag kanato og pagpamalandong. Ato ning tisok sa tong kasing-kasing ug gunahuna.
aron ikaw ug ako takus maandam nining dako nga kagubot nga malabot sa atong kapanunan. Dalaygon ang Dios ug maayong adlaw kanatong tanan.